Di na tanto ko no, dagko mo no. May dagko gyapon. Apo ko. Tara. Pagi mo ulo din siya ng mga ice cream ba kay violet man eh. Violet ni siya. Sumayong buntag na karon. Muna tong first video karon nga year 2025. So gods ra mo diha, gods ra mo. Ako gods ra man ko. Init oh. Init ang panahon. Ano siya nga kahoy? Dako gini siya nga kahoy ah. Nara. Muti nga nung namatay ni siya oh. Tungod siguro sa katiguang siguro. Unsa baka sakit baka ni. Perdugay na kay na siya nga kahoy. Karon mo ato tas bukid kay natay atuon dito. So wala tayong daghan istorya no. So abot ta diretso. So na ta. Ano kitong mga ubi na mo nga gi katabang ko paghutok ani sa una. Kana to diregi ko ano papa. Sipon mo ko guys. Nara. Kiri gihapon no kay nakaunod man gihapon. Goods na kay ni gihapon no. Violet man siguro ba na? Violet nga ubi. Nandito. Napano sa unahan wala pa nahinluan. So nangakuan na niya tanan. Muna ni tanan punuan para. Yan ang ipang-ibot na ako. Di na tanto ko no, dagko mo no. May dagko gyapon. Lagi apoy abot gyapon. Kini oh, dagko mo kayo. Sumot ka dagko kana pagid yuta. Goods kay goods. Kini dire. Loy ah. Panglamas ba? Wala kuha na kag panglamas ano. Loy ah. Kini mga gipang hinluan na niya. Hinluan na ni siya. Tamnan po dire gamay ko ano, blonghoy. Pila ka tapak? Pila ka buwan pa? Wala ka buwan pa. Taon naman eh. Violet nila. Ini nga mga punuan na dili magani sa daghan. Pilar ni kabog. Dili po mga dagko. Na sa mga mudagan siguro ni mga unom ka buwan. 5 pa dong unom ka buwan siguro ay hagi ko. Ba na gitamnan po na mo ginagmay blang hoyo. Napa dire oh. Lain nga tapok ko. Ara. Pagi mo unon gini siya ng mga ice cream ba kay violet man eh. Ha? Violet ni siya. Wow. Di kay daghan punuan pero makadaginot gyapon no. Nagya poy abot gyapon. Dito napay luya dito pero di pa kay to guwang luya to. Sa inyo kung unsa siya ka violet oh. Goods kay goods. Klaro ba ninyo ni nga kuan? Bati kay atong kamera sa atong cellphone. Kinaw. Kuhaan na ni mo ni kuan yuta. Ito na hinluan eh. Ini kuhaan na to ni kuan. Naman na. Naraw. Violet kay cool. Klaro ba niya na? Tanaw. Violet ida. Kuhaan na siya kuan. Mayuta ba? Kini mga gamot-gamot. Kuhaan na siya gamot-gamot guys. Ini gwapo gyud pang pang sagol ni mga utan bitaw. Tanon niya. Yan na maglisod mangugo ako mag-video. Yan na lang. Ito na siya mga ugat-ugat.
Doon na mga yuta-yuta ra dayon no. Kumbati. Tara. Ano na to na siya mga yuta diha. Tara. Ini pahit sana siya. Tara. Kini pwede na na. Lisod lang kay puro kunya na tarungo na niya. Yo, dako na yo. Dako gyapon eh. Parehas sila mga violet gyapon na. Mata maklaro ba? Pero di kay maklaro bati kay yung kamera. Sumni kamote? Tamisan na? Naripod sagol dayo. Gitawag nila tamisan. Tamis guro na tamisan man ang panganan puti siya. No, puti. Ay nakasagol. Kini uban na makita ninyo ako pakita sa inyo ha. Kini violet mo gini. Kitaan ba ninyo? Sinsya na sa kamera kay tay tarong kamera ani. Cellphone. Pero violet kana puti tamisan kuno ni. Abi gini ra kog kamote. Di ay tamisan di kuno ni nga ube. Nalimtan no. Tanaw na to bay kung nabay kan. Bay sud ni. Uy. Magyapon no. Sa kabuo ko. Sa kapunuan. Dako magyapon no. Limtan. Ito na ni sud sa ako kay nga saging ho to na tubao na to na kay pagmay lang di kay dagko. Tara. Hop. Kagmay. Okay. Sangit kung po dia dahon na. Nahinugan naman dahil gikan naman. Uy. Nahinugan na Hindi mo bubugtog ka magtog. Bay, bugtog. Nahinugan? Bugtok? Ba't sa kanila ito yan. Likads. Delikado bugtok. Tanaw to kung bugtokin ba. Okay, di pang pilay ra bang saging ato okay. Yung bugtok man amot nang kanay. Tag-asar ba kay punuan. May bawaan na karon. Puti pa? Ano mo na matanaw no? Kung bawaan bugtok okay na. Kung na yung mga itom putik-puntik na suspect na bugtok na gikan-an na sa ako ano. Hamis man gikan-an na sa ilaga. Bayong? Natong ubi no. So hapitan gid siya magkatunga og sako. So mga to na magaron manguli namin na papa dito. Kuhaon to niyang saging. So mo to namin. So magkita na ta sunod. Bye-bye. Guys, let's go.
Manuroy na ta, manuroy. So ano ta agi sa kalibunan ba? Okay. Para makasugok tag tamubuan ba. Sige ah. Tara ko papa dito unahan no. Uto saging. Muna kinabuhi gid sa bukid guys. Kinabuhi sa bukid. Kinabuhi sa kuan. Unggoy dinhi sa bukid. Kumbati goy, pobre man goy. Okay. So, ato na may, okay.